Hi! Welcome back to my channel ng Bandens TV. Kumusta kayong lahat? At sana nandun kayo sa mabuting kalagayan. Sino po ang hindi pa naka-subscribe? Please subscribe. At please click the button below para ma-notify kayo pag meron akong bagong video na i-upload. Ang gagawin natin ngayon, magkuha tayo ng dahon ng kamote. Mga kabandin, alam nyo ba yung dahon ng kamote? Marami po itong vitamina sa ating katawan. Natandaan nyo po ba yung last ko na video na sinabi ko na nagkuha kami ng dahon sa aming kapitbahay? Dito po yun, dito namin kinuha. Actually yung kamote po nagtubo lang siya diha, mura ganig ni tubo lang siya nya ni daghan. So muna nanguha mi diha para mag utan kami. Yun po ang ginawa ni ng bandin. Ang among gikuha kana ganing mga udlot kay lami man na siya isagol sa utan humot nya. Naa naman mi kamunggay nya nay alugbati, so amo sa giapilan ana nya. Nanaghan siya mga kabandin. Nindot baya ni siya katong mga anemic, katong mga kuwang ug kanang mga dugo. Nindot ni siya, padaghan ni siya sa dugo niya. Samot na karon nga panahon kanang kinahanglan nato ang lawas o kanang mga green, kanang daghan nga kaunon nga mga gulay. So isa ni siya nya. Favorite kay ni Mama Liling. Kani siya nga among gikuha para ni siya among isagol sa among utan. Kana nay kamunggay sa among atbang na murag nay plano sinang bandin mo kuha ana diha. Nya si Mama Liling akong gipakuha. Tanawan ninyo na naghanjud siya maayo niya, samot na nga nagsigig uwan, di ba? Daghanjud siya. Nya humot ang utan ani. Kinsa tong nakasuway ani nga isagol og utan. Nya sagulan og isda. Lami kayo ihigop og sabaw kay kanang humot siya ba. So mao na siya mga kabandin nga dapat mukaon jud tag-utan karon nga mga panahon. Samot na karon sa Cebu na naghanjud ang case ay grabe nya. Dili man ta dapat mudali-dali og gawas kay tungod mulikay ta. Manguha na lang tag mga utan sa atong mga, kung unsay atong makita diha nga utan, ato na lang kuhaon nya. Kana siya murag kanang common na siya, daghan na siya tag-iya diha. Pwede ra mo kuha nya. Samot nga kanang kung uwanon dali ra sad ni siya mudaghan kani siya nga kamuti. Kana nanaghan jud siya, nilapad siya, di ba? Murag dako jud ni siya ikatabang kay ari naman lang diri mo kuha ang mga tao. Siguro after 2 weeks ani hurot ng dahon anin Mama Liling kay kusog man si Mama Liling mukaon aning kamuti tops. Kamo mga kabandi nakasuway mo ani nga nikaon sad mo ani gibutangan ninyo og kanang limonsito. Pakiton sad tamuha nga kanang next ako pabuhaton si Mama Liling pabutangan og limonsito. Mauni ang akong mga gulay nga isagol nako sa isda. Isda ako naman siya gagmay unya. Muni ako isagol na alugbati, kamunggay ug kalabasang puti. Lami kay ni siya. Gipikas na ni ng bandin para ready na nga utano nya. Mura guwang na siya. O diba? Na nagutan na sinang bandin. Kay syempre muhigop og sabaw nya. The other day naguna-huna na sad mi nga paghuman ani og vaccine ni Mama Liling, nagplano mi nga magbuhat mi og kana ganing kamuti tops nga butangan kato akong giingon ninyo, butangan og limonsito, sibuyas bombay, sili, lami siya.
Mao na ni ang gibuhat ni Mama Liling. Okay? Kinahanglan man ka mukaon ani morning or kanang afternoon kay para mahilis kay dili man ka pwede mukaon ani gabi kay gahi ba yan nga dahon. Yan ako'y nakita nga insekto ay. Di ka magtanaw-tanaw, maapil yun na ni mong kaon. So karon na siya, sa karon wala nagamit si Mama Liling og kutsilyo, mga dahon na lang gidiretso niyang pamunit. Kay para ready na inig hugasan maayo, butangan dayon og lemonsito. Kani siya nanaghan sad ni siya og mga dahon kay ngano nag-uwan man. Dali kay ni siya manahon basta uwanon lang yun ni siya kani. Dali ra kay mudaghan. Sige Mama Liling pangutlo diha kay umanay tag-iya. Imuha man na dira. Gugihan kay Mama Liling mangutlo. Okay. Nakainom man ni siya sa bantayan. Kay manguhara na siya dito sa among kilid-kilid wa na uta na. Nya naman siya diri sa Cebu na timing sad nga naasay na nubo dira nya naasad mi alugbati diri sa pika sa among balay. So wa na uta na, di ba? Makatipid na. Kay sa gawas ka mo palit tagpila na karon ang serve sa utan 15. Oh, save na ang 15 ni Mama Liling. Pasensya na mga kabandinay, mga syagit-syagit kaya nga akong anak ginagwaay man ni sila Bisaya na lang jud ko kay kalisod kayo magtagalog, maglisod ko istorya kay basta ganing Bisaya ta lisod jud pero na may time murag dali ra magtagalog pero sa karon ay dili ko magtagalog basta sabta na lang ninyo kamo na lang adjust sa ako ang karong video. Sige pa jud ni panguwas Mama Liling kay daghan mang mga bag-ong dahon kay kinahanglan imong kuaon na bagong dahon. Pero ningon sa Mama Liling kung mahurot na kuno ang bag-o nga mga dahon kanina sad kuno ang mga daan kanang mga green ba. Pero iya na kuno na alapuan, iya butangan og init tubig gani. Pero sa kaniyang gipanguha kay mga bag-o man nga dahon humukumok ra iya hara na hugasan og tubig. Kadaghanon niya hugas ang tubig ang dahon unya. Tanawan ninyo kung unsaon na niya karon. Kay siya man akong pabuhaton ana. So giingana na niya butangan na niya lemonsito human na siya hugasan ni kadagan niya gihugasan ha na slice na siya o sibuyas bombay na ana ni sibuyas bombay sili o ang iyang isagol na asin sili sibuyas bombay o lemonsito. Mayo ni siya sa katong kulang og dugo. Number 1 ni siya nga tambal. Padaghan man ni siya og dugo. Okay sa tong mga anemic o sige kaon na mo ani. Kamuti tops. Daghan ni siya ka vitamins. Suway ni ninyo mga kabandin. Daghan kay ni vitamins. Gibutangan nag-asin ni Mama Liling. Nakita ninyo? Mao na ni siya ni kaon ko ani pero dili kay ko hilig ani pero gisuway jud na kog kaon. Lami sad baya. O di ba green kayo, presko pa kay pwede pa nimo matanom. Murag mutubo pa sa imong tiyan. Nga na siya. Samot na karon nga panahon lagi kinahanglan jud ta mo kaon ani mga kabandin pataas sa atong resistensya. Ay di ta dali masakit. Iya nagipugan og lemonsito. Duha ka lemonsito ang iyang butang ni Mama Liling. Ang nakahurot jud ani no si Mama Liling kay kusog jud kay ni siya mukaon og mga ingani. Salamat sa inyo pagtanaw, mananghid nako niya. Please subscribe my channel and like para ma-notify kamo sa next nako nga video. Thank you. Be safe and stay beautiful. Bye-bye.